Engineer, ay lechon kumamat, engineer. O kapabis hindi, lechon. Ang kawaling at dahawakan na. Kabali aja, engineer. Baka ipakul mo lang kanyami aja, engineer. Hindi mo aja ko lechon na talaga ako, ha. Nagtutagarida mo ang ito ipapasukatan, engineer. Ay, inasakti baka ta bunubunay. Oh no! Makasi mo tayo na bunubun na yan. Wala kayo, mag-aapadan na. Pada. Nag-aapadan sa mo ti dagang asul-sul yun tayo, engineer. Kuan pi isaw. Ano? Apaan son. Ano ko pagba kanyam. Pwede yun. Nya, masarakam. Wag nga kanin ni. Ano? Sa pulan yan? South 40. South. Tapos 80. Partakan nyo na yung aldawa, eh. Garaktik ko. Ako ni. Nung naguni ato isaw. Alangan mo matiguna, eh. Sap-sapulong ka raw. Atan bak 00 sige kalyom. Anak tuol di mo na ta. Kaya sulang. Ay, Ay, sabam nabitak mo, bila ta. Nayado ma. Bila ta, boy. Nayado, atan na eh. baka mabitak ta, bil na ta. Lima nga muna ta. Ayun. Tama no datatak na BL. Da, So, rata. Hira. Da, sa pulong tayo pwede may isa, dapat may isa, ah. Sige, ato pa lang, ah. Hindi kaya mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pag-agatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may isa lang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis nga rin na eh. Sa pulong tayo pwede may isa, dapat may isa ah. Sige, ito pa lang ah. Sama na lang ano so. 00. Ya. Goods. Gusto ta? May isa. Jay. Gay, hindi na nga rin ah. Ikuha ka raw. Sa mga dutay ah. Okay. Andres, nagado nga sa luyot niyo. Sa luyot lata, ukis sa bam, luong nga talaga, root. Check tayo pa yung naman upay nga mitraw. Ikaw, ang gaduguton. Makar ka. Oh, northeast. 10 meters. North, Jay. northeast. Baka sa balag maturong nata, baka north-ed sa papanan na ah. Ukis sa bam, lalay nga. Traffic yun siya, ibang matraffic tayo. Ito. Diretso. 5 meters pa eh. May sa metro pa eh. Ta, sinigatan. Katamata ka na. Oh, sayang, tumunog. Tunog ba dyan? Kuman, Okay, kalyaw. tuki ko man ba sa'yo? Rata lang nga dyan. Tama. Ulit man.
Tinga. Mana yun? So atan ay Kalyaman. So, baka tayo, bato. yo marata lang ata. So, tanay. so ta. Hmm. So. Katong mo na lang. Yeah, di na yan. Pwede kasto na ngamin ni. So, inikan da garti ko ata, pasok na mo itamadida nga ko ha. Sinyal na. Ya. Natay tang. So, ata ni. Natanay. Panay. Oh, napay. Manain. Pe ano biin. Bila ta. Tama ni. Nagdakkel ni. Biin ko ba't kita nga gijay. So, So, ta. Bagam gini engineer nga ko ha. Nabiro kan tayo di kuan. Bilay. Nabalin siguro nga ko ha. Nagliaw tayo. Taon. siya takpay mo ato ko. Sige raw. Reference. Good. Oo na yun. Tayo tayo. Partakin. Takam. Yan. Engineer na eh. Pertakan nyo. Engineer. Nabiro ka may duwa nga muna yun. Sige. Dapat may sadyo na eh. Okay. Diya ka siya? Jay. Pon, kita niya ta masigurado. Oo. Naliyate ka na dyan. Ikaw madyan ha. Kita tayo pa ano mo ko. Ako rin sa matan. 50 meters. Jay. Antay ka rin tayo. Ayun, Engineer, pamabay kita kain. Sikatin mo na sikatin makamot ta. Madim pa ako pa 900 si gamusang pangituruan nata. Kinaigal shortcut ka raw. Jay nyo nagdalo sa dalang. Nakapay ka sa mga. Taas nga trabaho ng drive. Dapat lalaingan tayo survey. Tado timala tayo ng kliyente. Supay Oh. Lain yung mga rod sikati tagay gumta. Manulang ang mitron. 23. 23, saktong rod dyan kasya. Manupay? Mga 3 meters pa. 3 meters. Tapos ang anahigid na kanyang tabon. Sukortang damagag kaguray ka Kalinisak. Hindi siya mapirmay. Kita ayaw pagkat sa ulag. Ulag lang asa kabutong mo. Kabayo ka. Bagay ko lang nga diya. Kuha ni makamatabas kayo. Kung na magamin, naguray kayo. Linisak pa lang. Dadalos mo siguro ata. Kita, manaw. Baka lumampasa ka kung bagam. 40M. 40M north. 40. 40 cm lagaya mo. Duwala ng kalaw. North 45 cm. Duwala ng kalaw. Okay. Oo, yan. Yan, Tumunaw. lagunan. Satan. Satan, boy. Alyang baak pag ano tayo mo. Buka, karay, katong tata kayo na. Katong pala ito, kam. Katong pala ko Katim, na. katim, katim. Kalyaw. Ngunod na kayo, mga matabas na lupo yung. Mapukulang kayo, hiya. Kung makita tayo ata ako. Gusa yun. Sabi yun, natalong nga reference tayo. Pero nung maday, mirok tayo sa balay. Supay nay. Da nagkalit to yun, nay. Baka inyakardan ako naman, Ipit, nagapura na. Kitaan tayo ang nalaing. Nay, Nyapa, kawan. naunog na talaga ata kayong gabordat to yun, nay. Naunog na talaga ata, Kawan niya, naunag atan. Antay nga pagkakasayente ko atan, nagbirok tayo sa balay, nagadupo yung mga reference. Buka, pagunyo na pa, Nawan lumitag. Naunigin na eh. Makaliatan ba? Mada. Buka, kitaan tayo, Ba't no, gati nakakalitan na try. Di ba maso trabaho na ata? Bagay ako, umot din na nakatrabaho yan. Paglang atam ati, pagtarbakwam. Awan, boy. Awan, naunig. Nakali atan, boy, ta daripit to yun, Ba mo engineer? Hindi may isa. Dapat may saya. Yay, Hintay nga rin tayo. turturong na yung, yun ha. Anong masapat yung malpas? Binannog na ka diya. Ano? Buri ka man, aji man boundary to layout tayo. 209 meters. Oh, adayo pa yan.
Diyan. Diyan alad Tayo. Tanyaw, habang hindi pa napudot. Ipapanam. Ti anong shortcut tayo. Sursurutong mo lata location na tagigamaw. Niyala kita ate. Kapitakan mo ta kaya iyo. Hoy. 4 meters pa eh. Sakto pa na eh. Katoy na talagan. Boundary na ito yun eh. Tudok mo ah. Siripan talang ato yun. Takwa. Sige. Ipa-compute ka ng engineer. Nagpatay. Boundary. Nag-layout kayo. Supay ani aldaw. Hindi tayo pinakaruging ag-layout. Satan. Good satan. Yan. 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 Yan ah. Katungtungan tayo ng engineer. Engineer. Nagpas may na-layout. Gimay saan. Engineer. Talaga mabising kami ng engineer. Nya oras ay. Nya tisidahan tayo engineer. Ang bago ng taba-taba. Dataman ng engineer. High blood ah. Ayaw na lumig. Engineer ay lechon kumamot engineer. O kapabisin tayo engineer siya. Ang kawaling at dahawakan na. Kabala din engineer. Baka ipakul mo lang kanyami aja engineer. Hindi mo aji ko lechon na talaga ako ah. Magtutagarida mo gitu ipapasukatan engineer. Ay, inasaktiba ka ta bunubunay. Oh no! Makasimot ay da bunubun na yan. Wala kayo. Pag-aapadan na eh. Pada. Pag-aapadan sa mo ti dagang asul-sul yun tayo engineer. Kuan pi isa. Ano? Apaan son. Ano ko pagbakan kanyam. Pisa ba na? Kaya kung kabil tayo pailangan kag-aapadan. Basta maliit Nay. ang salay. Tayo engineer, mabising kamain. Tayon. Tayon. Malumtumanan ah. Diyan. Ay, Oy. taba. Sabi mo Kaya tatang na sobra tayo damdama. Ulutan. Sige. Ito ah. Ngataplano na, ngataplano. Nay. Oh, tayo. Bisina nga muna yan.